Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanino. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Leon Magno, Papa ug Doktor sa simbahan. Pwede po nganla na to siya Leo. Leon lang gigamit dire, pero Leon ni siya, Leo the First. Ang ato karong Santo Papa si Leo the 14th. So nataon ni siya most probably mga 391 AD. Niya namatay po ni siya 461 AD. Mga 70 years old lang siya, pero mga 21 years ni siya nga atong Santo Papa. O nakahimo ni siya dakong contribution para mahimong klaro ang doktrina nato nga si Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ug iyang gibuntog ang mga kaaway sa simbahan pinaagi sa peaceful na pagpakig-istorya ug sa kalig-o niya sa pagtuo sa atong simbahan. Munang gitawag siya the Great or Magno. Atong iampo ang atong mga leaders, labi na sa atong nasod, nga magbaton unta niya ng kaalam unsaon pagpakighiusa sa mga kaaway, dili kay magsigig away. Labi na gyud karon na duna na sila ing dako kayong kasakit na niigo dito sa Sinsa, Luzon tungod nining bagyo nga si Uwan. Na utang atong mga leaders mapukaw na ang ilang kasing-kasing nga maghiusa sila, ang atong mga political leaders dili kay magpadayon aning ilang divided na mga kinaiya. Ang ato sang mga benefactors and donors hatagan unta sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na ang panalipod o kauswagan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, wala mo itugot nga ang mga ganghaan sa impyerno makadaog batok sa imong simbahan nga nagasukad sa kalagit sa batong apostolikanhon nga si San Pedro. Itugot tungod sa pangama ni San Leo nga Papa nga ang simbahan magapabilin nga makanunayon diha sa imong kamatuoran o kahatagan sa kanunayng kalinaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Higugmaa ang hustisya, kamong nanggabando sa kalibutan. Ibutang sa tinuoray ang inyong mga hunahuna diha sa Ginoo, ug pangitaa siya sa matinud-anon gayud. Sila nga wala magsulay kaniya, makakaplag kaniya, mupakita siya kanila, nga nagsalig kaniya. Ang katawhan sa Dios mahimulag kaniya, tungod sa mga hunahuna nga dili matarong, ug kung may igo kitang kabuang sa pagsulay kaniya, maulawan kita sa iyang gahom. Ang kaalam dili gayud mupuyo diha kang bisan kinsa nga malimbungon o ulipon sa sala. Ang tanan nga balaan nakakat-on pagpahilayo sa malimbungon nga mga tao. Dili siya igkita sa diha nga mga binuang huna-huna iga padayag. Dili siya mahimutang sa diha nga gihimo ang panglupig. Ang kaalam mao'y usa ka espiritu nga mahigalaon sa mga tao, apan dili siya mopasaylo kang bisan kinsa nga magsulti batok sa Dios, kay ang Dios nasayod man sa atong mga gibati ug mga huna-huna, ug namati sa atong tagsa-tagsa kapulong. Sanglit ang tibuok kalibutan na puno man sa Espiritu sa Ginoo, ug naghugpong sa tanan nga anaan niini. Nahibalo siya sa tagsa-tagsa kapulong nga gisulti sa mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Aga ka ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Aga ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. O Ginoo, gisulay mo ako, og nakaila ikaw kanako. Nahibalo ikaw kanus ako mulingkod, og kanus amo tindo. Nakasabot ka sa akong mga hunahuna, gikan sa halayo. Ang akong mga panaw ug mga pahulay, imong giusisa, sinati ikaw sa tanan kong mga paagi. Aga ako Ginoo, subay sa dalan nga walay katapusan. Bisan sa wala pa ang usa ka pulong sa akong dila, ania o Ginoo, nahibalo ka na sa tibuok niini. Sa akong atubangan ug sa akong luyo, imo akong gipiit ug gibutang mo ang imong kamot kanako. Ang maong
kay balo, katingalahan ra kaayo ka nako. Taas ra kaayo nga akong abto. Subay sa dalan na walay katapusan. Asa man ako makalikay sa imong espiritu, sa imong presensya, asa man ako makakagiw. Kung musaka ako sa kalangitan, tua ikaw dito. Kung musalom ako sa kahiladman sa kalibutan, tua ikaw. Akong Ginoo, subay sa dalan na walay katapusan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaasag kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon Himayaon ikaw, ikaw, O O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang mga butang nga makaangin sa mga tao pagpakasala mahitabo gayod, apan alaot ang tao nga tungod kaniya nahitabo kining mga butanga. Maayo pa kaniya nga hiktan ang iyang liog sa usa ka dako nga galingang bato ug itambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin niining gagmayng mga bata sa pagpakasala. Busa pagmatngon kamo. Kung ang imong isig katao makasala, badlunga siya, ug kon maghinulsol, pasaylua. Kung makasala siya kanimo sa makapito sulod sa usa ka adlaw, ug sa matag higayon muanha siya kanimo ug muingon, naghinulsol ako, kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kun na kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mostasa, makasugo kamo sa kahoy nga si kumuro, maluka ka ug balhin sa dagat, ug kini mutuman kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Gihisgutan sa unang pagbasa ang kaalam sa Dios. Ang wisdom of God is the Spirit of God, ang Espiritu Santo. Unya, ang nag-translate sa kaalam sa Ginoo mao ang pulong sa Ginoo. Mao nang ang pulong nagpakatao nga mao si Jesus ug iyang gipaambit ngan hinato ang kaalam sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Nga karon kay nisaka na mas Kristo ngadto sa langit, ang naghari ron dinhis kalibutan mao na ang kaalam sa Dios, ang Espiritu Santo. Pero matod pa diri sa atong
unang pagbasa. Ang kaalam dili gayud mupuyo diha kang bisan kinsa nga malimbungon o ulipon sa sala. Gilingay mong tupad na nagpuyo pa nimo ang kaalam sa Dios. Nagpuyo pa. Baminawa ha, ang kaalam sa Dios dili gyud mupuyo diha kang bisan kinsa nga malimbungon o ulipon sa sala. Kining atong mga gipang-elect nga mga opisyal sa gobyerno o kinisang mga gipang-ordinahan nga mga leader sa simbahan sama aning nagwali karon, nagkinahanglan gid mig kaalam nga Dios nun, kay dili sayon ang paghimog mga desisyon. Kamo sang mga ginikanan kay mga leader man sad mo sa inyong pamilya, nagkinahanglan gyud unta mo og kaalam nga Dios nun. Ang mga employers nato sa business sector down to the supervisory positions kay mga leaders man na sila, nagkinahanglan gid unta sila kaalam nga Dios nun. Hindi ko na be, lingi ay mong tupad ing naa kay kaalam. Unsa may opposite sa kaalam? Unsa man? Kabuang. May kaitas binuang kuwang tas kaalam. Mao na ningon ta diri sa atong tubag sa Salmo, agaka ako Ginoo subay sa dalan nga walay katapusan. Nya gidiscuss dinhi nga kini di ang Ginoo ang iyang kaalam maoy nagsusi nato kay bao siya kanus ata mo lingkod, kanus ata mo barog, kay bao siya sa atong hunahuna, sa atong gibati, why matago niya. Bisan pa kunog mo adto tas ibabaw panganod, to asad siya didto. Adto sa tas kinailadman sa dagat, to agyapon siya didto. Muna, kay di man kita kalikay niya, makahibaw man siya sa past, present, and future, magpaagap ta niya. Muna ang ato mga Santo Papa sa simbahan, kadaghana nila, dili noon tanan, pero majority, naagyoy wisdom. Ang ilang mga decisions, makapromote gyud og kaayuhan sa kalibutan. Muna nga, ang unag yung produktos kaalam, kana yung kalinaw. Muna timaan gyud nga maalamon ang tao kay malinaw na siya, maghatag sa na siya kalinaw. Kumusta mo ta diri sa atong parokya? Malinawon ta? Malinawon o gubot? Naatay kaalam. Kumusta man ang atong munisipyo? Malinawon o gubot? Naay kaalam. Kumusta man atong probinsya sa Sugbo? Malinawon? Wa mag-away-away. Ug di na kay malinawon, naadihay mga buangon. Kumusta man atong nasod? Malinawon. Sa ato pa, ubay-ubay ang mga buangon nga leader sa atong nasod. Kay ang kanisang mga leaders nga buangon, o binuang rin na kamahuan, mga sala ra gyud og pagpanglimbong, maghatag sa na sila kagubot. Muna nga ang kalinaw, makabot lang sa mga taong nagsunod, nagpaagak sa kaalam. Ikaduha, nga produkto sa kaalam, kanig yung kahiusa. Mag-promote, mag-anam ginagkahiusa ang
katawhan. Di gyud hinoon perfect bisan pag unsaon, di man gyud na makuan. Pero mag-anam gyud kahiusa ang nanag-away, mag-uli, ang mga nagdinumtanay, magpasayloay, basta magpaagap na sila sa kaalam. Ilingay mong tupad. Ing na nagkahiusa ra mo. Nagkahiusa ra. Kamong mga asawa, nahiusa ra mo sa inyong bana, dili mo magsigig yaw-yaw. Kung magsigi mo yaw-yaw, wa mo makighiusa sa inyong bana, wa mo ikalinaw, mga buangon mo. Wa mo magpaagak sa kaalam. Kamusang mga bana, nahiusa mo sa inyong mga asawa? O nahiusa mo sa inyong manok? Nahiusa mo sa inyong imnonon? Nahiusa mo sa inyong sigarilyo? Mao gani na, mga buangon sa mga banaha mo. Kumusta man ang mga ginikanan? Nahiusa mo sa inyong mga anak? Magdungan mog kaon, magdungan mog ampo, na magpaminaway mo. Wa gani, buangon sad mo. Kamong mga anak, nahiusa sad mo sa inyong mga ginikanan? O nahiusa ra gyud mo anang imong TikTok, kanang imong siging tan-aw anang cellphone, duwa anang computer. Mga buangon sad mo, wa na mo wisdom. So ang kahiusa, kumusta man sa atong Pilipinas karon, naay kahiusa. Kinsa may nakapromote og kahiusa gyud nga kanang arang-arang nga kahiusa, ang ano sila tas pinakaduol, ang administrasyong Marcos o administrasyon nga Duterte. Di ayaw lagi mo pagsulti og kusog kanang dihalas niyo ngunahuna ba. Mo nay atong sukdanan nga ang kaning giagak sa Ginoo mag-anam gyud kahiusa, makapromote gyud nagkahiusa og kalinaw. Ikatulo nga kaning timaan nga naa ang kaalam nga Dios nun, mulambo ang katilingban. Dili lang siya malinawon, dili lang siya united, generally speaking, mulambo, mudaghan ang kaayuhan. Muna ang atong simbahan, milambo siya gikan sa 12 ka apostoles, nahimo na rong usa ka kalibutan, billions na ang members, tungod ni sa atong mga leaders, sama ni San Leo Magno or the Great, nga kanunay gigiyahan sila si San Agustin, Saint Ambrose, mga ingana, Saint Benedict, Saint Dominic, San Ignacio, o daghan pang mga leaders nato nga nagkuan ba, naggiagak sa kaalam, nakapromote yun sila og kalinaw, kahiusa og kauswagan sa simbahan. Wa gyud malusno ang simbahan bisan pag giatake tag maayo. Diha gyud kausa nga kani si San Leo the Great nga gisulong ang Roma sa mga kaaway, barbarians. Layo pa, nahadlok ng mga Kristiyanos nga mga sundao. Ayay, pildi tani. Giadto ni Pope, siya rin sugat dito. Storya sila dito. Pagkahuman, nanguli. Nanguli ang mga kaaway. Ambot lang yung sa to niya. Pananglitan ron, maldita kayong kabit sa imong bana. Unsay imong gamiton inig atubang nimo niya. Ang imong kabuang o imong kaalam na Dios nun. Kana nya unsaon man na nimo siya pagduol. Duola siya nga mahigugmaon. Duola siya nga kuyog nimong Ginoo. Kana bang moingon kas Ginoo ba nga? Ginoo, nahibaw baya ka kinsa ning bayhana o kinsa sagko. Nahibaw baya ka nga kapatyunon na kaikoniya. Nahibaw kas akong gihuna-huna. Pero
nahibaw sad ka nga kining akong gibati karon o kining akong gihuna-huna iyawan noon muna ayuha in taon ko. Tudloan din kas Ginoo diri ningon siya pasaylua lang siya kanunay. Ug moingon siyang sorry pasaylua. Nya kapito sila nagkinabitay sa usa ka adlaw matud pa diri nya kapito sad siya mga yog sorry pasaylua lang gyapon. Okay na ninyo? Sige. Tubag. Kani bang iyang giingon diri kung makasaog kapito nya mga isag sorry kapito pasaylua sad siya kapito anang adlaw. Okay na ninyo dili? Musupak na gani ka, di na ka magpaagak sa wisdoms Ginoo. Muhunong na sad ang imong kalinaw, kahiusa og kauswagan. Bungkag na imong kinabuhi. Muna ang challenge ni anato. Ang pulong sa Ginoo ni anas kalibutan nahimo ng tao gisaksihan na sa daghang mga santos ang iyang espiritu naa na nato magpagiya lang ta. Mabitang pag-ingon ako, Lord, unsaon ako pag-celebrate akong birthday. Ingon din Ginoo, baligya lagslat. Ora gina iyang gisulti. Unsaon man ako pagbaligya. Naingna sila nga kutob sa mo greet ni mog happy birthday sa online man or sa physical. Kinahanglang mo palit yung slot. Ingna sila nga ayaw na lang pag-greet basta dili ka mo palit og slot. Ana, no? Ay, mo greet na ko. No sa akong birthday? November 24. Pila na akong edad? 62. Kaya ba? Nagyan mo, ana. Nya, unsaon ninyo paghatag og slot kung igo-igo rang imong kapasidad, kana lang tulo ka slot sa usa sa Grace, usa sa PPSC, nya usa sad sa DPR. 300 pesos. Ana, nya kung ubay-ubay sa dang imong financial capacity, dito kas challenge. 62 man ko, 6,200 challenge. 62 slot challenge. Ana, nya, unsaon man na ninyo pagpadala nga rin ako. Ang una, ihato diri sa atong opisina o diha na to mga lamisas gawas na may mamaligyang slot diha. Nya, pwede sad sa atong bank accounts. Tanawa ning ato dinhing atong screen. Mao ni atong bank accounts. Nya, pwede sad GCash, pero akong GCash karon murag hapit na mapuno. Gamay nilay kuwang kay naa magun na siya limit. Kaning ubang GCash din daghan pa man Nyag mapuno na gyud, kwarta padala. Nya ang imong padadaan kanira sang mga ngan nga niya sa atong screen ayaw ipadas lain. Pwede sa akong ngan ninyo ipadala, except lang sa Western Union ayaw ipada diri nako kay din ako ka-claim ana. Mga igsuon, kung inyo ning sundon kay nituo man ko nga kining akong pag-celebrate sa akong birthday nga dili ko maghikay, dili ko mo bangka-bangka des mga higala. Ang ako rang buhaton, magampo ra ko, manalangin ko ninyo tanan, hatag ni og kalinaw, kahiusa o kalambuan sa atong parokya o sa atong simbahan. Daghan tag tabangonon karon dinhi kaning nangaigo sa Bagyong Tino dinhi sa atong parokya. Padayonon nato ang pagtabang nya mao nay akong i-dedicate sa akong birthday nga daghan unta kog matigo mga slot labi na gyud DPR kay atong itabang sa mga nawad-ag balay, sa mga namatyan ug uban pa. So sa akong birthday puhon ang akong selebrasyon mao ang pagpanghatag. So kuyog niya muna ko ha. Mag-operasyon hatag ta. Nya ato na sang i-finalize ang mga balay nga atong tukuron aron nga i-launch nato ang pagtukod sa mga balay, mga napo tingali ka balay inig birthday nako puhon ug makaabot pa ko. In kaso lag mamatay ko na naman ang pundo
ing na lang atong finance council nga withdrawhan na lang na ninyo nya padayon na gyud ang pagtrabaho sa mga balay. Ha? Wa man ta kasiguro mamatay ko ini ka 24. Ana. Ang Ginoo nasayod man ana, yung Ginoo plano-plano kadiha nya mamatay ra day ka. Di ako na lang sa nanggi anticipate 62 na biya ko, tiwasono na biya ni. Ngilingay mong tupad ing na okay ra nimo mamatay sa Padersiano. Ing na ba? Nya moingon gani kang dili kinahanglang daghan jud kag slot nga paliton. Ngano man birthday gift guna ninyo nako. Di sa to pa ing nang Ginoo Lord mo palit jud kog daghang slot kay para mataas-taas ang kinabuhing Padersiano. Pero igor kami mon Lord ayaw patya Padersiano nya di kam palit og slot. Buangon kay. Tagay gyud og kamatuoran. Ana ra na siya. Gina, nindog na ta. Mga igsoon, ang atong magtutudlo nag-aga kanato sa dalan nga way katapusan. Busa isip iyang mga sumusunod, malaumon kitang muingon, Ginoo dungga ang among mga pangamoyo. Ginoo dungga ang among mga pangamoyo. Nga ang simbahan, magmadaogon diha sa iyang pagpakibisog, batok sa dautan dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamoyo. Nga ang mga Kristohanong matuohon, makabaton og kaisog, nga musulti og mubuhat, batok sa mga dautan, nga nagpukan sa atong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamoyo. Nga sila nga natig-a diha sa pagpakasala, tandugon sa Espiritu sa Ginoo, sa ingon maghinulsol ug magbag-o sila sa ilang mga binuhatan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamoyo. Nga ang mga masakiton malig-on diha sa ilang mga pagsulay ug maghalad sa ilang mga kalisdanan aron makabig ang mga makasasala, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamoyo. Nga si Halangyong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamoyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamoyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamoyo. Nga ang atong mga hinigugma nga nangamatay na, madala ngadto sa kahiusahan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pangamoyo. Makagagahom og mahigugmaong Dios, dawata ang among mga pag-ampo nga gituboy nganha kanimo dihas gugmag pagtuo sa pangama ni San Leo Santo Papa, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihanag, ang panubino nga abot sa yuta, ugi naman sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalakalang
sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kasalanan sa tibuok niyang santos na simbahan. Ginoo, lamdagi nga mapuangoron ang imong simbahan pinaagi sa mga gasa nga gihalad aron mapadayon sa tanang dapit ang kauswagan sa imong panon ug tungod sa imong pagdumala ang mga pastor makapahimuot unta sa imong ngalan pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Leo Magno sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud tong nabiktima karon sa mga trahedya nga bagyo. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi. Ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Leo Magno, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Peace be with you. Peace. Kordero sa Diyos nga nagawagta sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagta sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagta sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay kalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Why so good man ang pagmahal, ang hanap ipakita mo. Ang kamatayon walay gahom sa pagpugnaw ni Anang dakong kalayo. Inuluwas silang minaw, ug sa kamatayon nakabunto. Kung sunod pagmahal, ang kanimo ipakita ko. Halos siya pagahisugan, kay inisinugod ug mapalhinon. Pagkitaon mo na ako sa hingpit mong kayo, ug pasagta ako sa pagkamanalihon mo. Kung aking kasing-kasing ko sa lupa, alam ka niyo. Magampo kita. Ginoo, kahimot pagmando ang imong simbahan nga nabuhi tungod sa santos nga kalanon aron nga inagak diha sa pag-alimang gamhanan, magtubo siya diha sa kagawasan ug magapadayon diha sa katibuok sa iyang gituuhan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag na atong gipamisahan panahon sa adlaw sa mga minatay. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot among gitugyan ang mga kalag sa abong mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanang mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among pagampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo hangtod nga maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo, Ugang kahayag naway pagkapalong dadag kanila hangtod sa kahangturan. mupahulay unta sila sa kalinaw. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga panalipod. Nya mahitabo ra ni kon magpaagak gyud tas Ginoo. Matag adlaw magsunod tas iyang kaalam. So salamat sa nagpaagak sa Ginoo nga nagsigig palit na tog slots ang atong grace or God's reward and complete elation niabot nag 84,032 ka slots ang atong halin na apay 615,968 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,253 na sad ang atong nadawat. Ang atong PPSC ang atong halin 59,008 ka slots na apay 40,992 ka slots nga available nga tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 167 na sad ang atong nadawat. Sa atong DPR, niabot na ang atong halin og 15,924, nya minusan sa 8,773 nga ato nang na panghatag na apatay ighahatag na 7,150 ka slots. So sa ako nang ikaingon, ato ning i-distribute on or before sa akong birthday karong November 24. Ato na ning ipangtabang sa ato mga kaigsuonan nga naigo sa bagyo. Kay kuan man ni siya gitawag man ni natog divine powerful response. Atong pakpakan ang namalit na tog mga slots. Salamat kayo. Niya kay bawo na mamuunsaon pagpalit og slots, padayuna na ninyo. Unya support sad mo sa akong YouTube channel. Ay mo kalimot og support ani Padriciano Ubod. Doon na ni 275,000 ka subscribers. Sige lang gid mo view, like, share. Simple ra kay buhaton, no? Aron atong mapalapad ang atong pagpaambit sa atong mga pamalandong o sa atong misa. Dako ni gikatabang sa katawhan karong panahona. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kini. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.